A day in my life as a tambok nanay here in Pinas. So guys, today is the first Friday for the month of August 2, 2024. So guys, adto na po ko. This is the last day sa akong trabaho guys. So bakasyon na tomorrow. So adto na po ko guys. So manakog kaon guys. Manakog pamaho. Busog ko ayaw ko basta kada buntag. Thank you motherhood sa pakaon. Then utan among sudan dayon inunang lokihok bulad ginamos og pinaritong isda daghan kay subak among utan guys talong alugbate og kamote og uban pa amot unsa to. Salamat busog permi jud si Oka. Thank you Lord. Thank you so much Lord God sa mga grasya. So adto na ko. Mga butterfly oh. Tipay kayo sila. White o yellow. Ani nga tanom guys. Kani nga tanom guys ba? Ang name ani niya kay alangit-ngit guys. Ani guys kay alangit-ngit. Tambal man ni siya guys. Iipon ni siya sa mga hupot-hupot. Kabalo ko kung sa hupot-hupot ka ng mga tambal nga binisaya guys ba. Ani siya ang alangit-ngit. Mo ni siya ang kuan dalakit. Dalakit ni kani siya abangan manig abat ini kadako. Dalakit abangan ni siya og abat ini kadako. Ano ni Age? Good morning. Naana sa lain tang bulak guys. Kani guys Kani lain nga bulak guys. Mamilit gyapon ni sa sinina guys. Ang ngalan ani niya guys kay Amorsico. Amorsico dara Mamilit gyapon ni siya guys ato ang mga sinina. Amorsico daghan kayo odara. Amorsico man siya Amorsico guys Amorsico mamilit sa sinina ni siya guys. Muy pinangita na ako nimo hangtod pagpamahon ako dito wala jud ko ni kita. Chuki as always. Chucky as always. Ako sa office. So magsugod na sa ato ang kayod today. This is the last day of the week. So manilig sa ako guys. Tanawa guys. Nagdala ko kuan inaani nga pan o kanang inaani ba Tanawa. Isa nakarilit ani sa una gagmay pa. Supas may ngalan ani sa una to guys. This is supas. Nindot kayo guys na. Supas. So, manilig sa ko guys.
guys, tungod sa kabisi ba, wala na ko kabantay nga daghang mga na nag-chat na ako, ninanawag na ako na ay magpa-load. Kaya nga no, na dyan may gidalian nga mga kuan guys. Hasta pa dyan ang mga printer, nagkuan po ni apil-apil sa mga kabisi, naguba. So nangita sa mo paagi guys, kung saan mo pag-ayo. So, relax sa tagkadiyot guys ha. Guys, natumba na dyan ang 5 days guys. So, nalit-lit may gamay, kinapa may gitiwas o print. Ambot, maoba to, hinawat unta nga, makakuha na may, makapas na may, makaskan na may mga puhon yung humana mo ang gipangkuan nga mga para sa DLG guys. So, bye-bye. Uli na ko. Papayo nga sa kanan guys. So, kabaklay ko guys. So guys, so anong dyan ko gikuha ni Genesis na abot na ko sa kuha. Guys, naabot na ko gikan sa tanawan gabaklay raday guys. So, wala man nakontak na ko Genesis. So gipauna na ko siya ganiya kay napamigitiwas. So guys, nasaguan na sad ko, palutuon kog sudan. Muday sa ko karayot taon-taon no magluto kog sudan. So guys, nakahuman ako luto, wala na ko gi-video ba para nabisi na may balik. Ya kanang luto guys, o kanang piniritong isda ba akong gisabwan niya gipatang agmisi wala may kayo guys as in. Muna kong giluto guys. And that's all for today. So guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Olangga TV, and my Facebook page, Olangga po. So salamat sa pagtanaw. So atangin na sad og mapuhon ang akong bagong upload. So salamat guys.